tadi guys. Estudyante, ma'am, ato ra ba meron? Kada po ka. Ano na Ano sila piso-piso na? magkuan na mag-advance ka ng kuan ba mahog piso-piso ang mag at least. Okay. Okay, hari ko ang sa hula naman ko alay pansit. Balik na tiyan. Dan ako. Bigyan na ito. Siguro na. Siguro na. Nine lang. A few moments later. Good morning, Minsun Tanan. Hindi ka na may merkado, guys. Nangumalit ni. Hey, birthday ro sang maguwang. Kasi manong to na mas abroad. Was, kung nasura to, anong may uli-uli na bang kuan? Sa isa rong birthday. So guys, birthday ro sang maguwang nga to ana pahuway nas forever life. So mas lagi pahinungdan sa isang adlaw na tawhan. October 10, morog isang adlaw na tawhan, guys. Numalit mi og tadan! Pansit, biho o pani. Kanto ni sa Golnes, bihon. Okay, simpalit mig, pansiton. Bihon, pangpahaba ng life. Sigwa na diha ag life. Donas manos pan. Backbones, panok, isagol na mong pansit. Siyempre, di ba wala ang mga putahe, pangkuhan, carrots, repolyo, sibuyas, sili, na may ahos na to, wala naman ipalit ito. Kaya na guys, ang atang panghalo, ang palami sa atong pansit. Sabaan ka, Kushi! Yung ganun lipay na siya. Kushi, Kushi! Pad. Bango sa mga sugbaan. Tatay ni guys nga, gipapalit. Huwag. Isda sa buwan. Amaran na to ron guys. Uban namin sa mga pagluto ron sa pansit, sinugba, o guys, sinabaw. Takit saan za. Guys, maghiwa sa kodari guys ng mga sagol na tos pansit like repolyo, carrots, sili, atsal na sili, sibuyas. Okay. Na rin i-prepare daan guys. Yan, hiwain ko muna to. Ang ating repolyo. Ayan guys. Unahin ko muna ang ating repolyo. At andito na naman ang ating mahiwagang taparan. Sorry. Repolyo para sa itong pansit. Ito sa palamis pansit guys. Repolyo. Na guys, ang ating repolyo. Hiwa na tayo ng ating carrots guys. Para pang sahog sa ating pansit nga yummy. So, dera guys, agatang pangsagol sa tang pansit nga lamian. Okay, dera gatang bihon, kanton, carrots, repolyo, sili, aho sa mga gidekdek, sibuyas. Ha? Hang kunog sili. Sabaday, di man guni hang, pwede man ganin kilawon. So guys, magluto na mi guys. Dera ka mga chicken nga gitadtad. Okay guys, di na. Chicken. Chicken.
Chicken, backbones. Backbones sa mga ikuan guys. May pangsagol raman daris pansit. Luluto sa may kareza daring pansit guys. Bawang tsaka sibuyas. Tagisa-gisahin. Okay. Brown nun. Yes. And backbone. Sa itong pampalami sa itong pansit. Okay kayo. Chicken. Para mula sa pizza. Susok sa kuan ba? Unod. Okay. Adobo. Adobo na ito na sila guys. Okay kayo. Lagyan natin ng sabaw. Okay. So guys, ato sana si pabukawon. Pakuluin muna natin yan bago natin ilunod ang ating pansit bihon. At saka canton. Get ready mga bihon. Kay ilunod na mo ron. Karito ang atong canton. Pansit canton. Para sa mga mag-birthday. Ayan bitaw guys. Sagul natin na sa itong kani. So lahat mga guys, magluto may mga yan bihon. Amo dyan sa sagulag ingari. Harong lami ang si Jabas. Samot nang na repolyo. Carrots o karing sili. Oh, pites kaayo. Harong lami Yes no. Oh, di ba? Lipay nas manong dani guys, maskin og di sa kaka makasimhot man siya. No. Happy birthday no. Hey guys, nag-prepare na sa Papa Gabriel sa bangus nga mga isugba. Butang nga mang panakot. Pasa pa yun na. Okay, dira guys, butang na tag sibuyas. Pero humot. Wow. Kay tak-ang na turon. Tanay sugba karon mga natag pariud to. Okay, kaadyo. Dini partaw para ni iro. Ha? Ang social naman ang dogi mo. Para ko nas iro guys, dila para pang tao, pastilan. Para pos iring, tagsa sila. Yeah, hi. Oh, pamaning bukaw agang tubig adto guys. Ay, yung bukaw na di ay. Then guys, ata nang iluno dagatang bihon. Guys, ata nang iluno dagatang carrots. Para maluto-luto siya. Pero di man paguganahan dani guys, ug ma-overcook siya. Ganahan ko kanang half cook ra ba karong tamis. Pero katos mga way ngipon, o di jud ganahan og hapkok kay malusot ta sa ngipon. Away, katong way mga ngipon manglusot ta. Wala na guys, nang tataod ta na iluno na gatong bihon. Adi ata na iluno datang bihon day. Okay, na guys. Mabutangan guys og paminta para mulami ba. Oh, tara na utohon ang butang. Oh, mut. Ito sarap. Carrots pag ganun nagmanok guys, anong nang lami di grabe ga. Ano dagamang bihon. Pinakus gang mga bihon. Manod, karong maluto na ni. Dahil tabugtoon. Okay. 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 Okay kayo. Huho. Kani tigumon guys, kaya dangan pa magamitan na ni. Kasi hindi may ganahan mo dahil pansit. Isudlan. Okay. Okay. Halo na natin guys. Natang bihon. Hindi natin ang tapos ang kuagsiga karon di sa mga dali kahubas. Okay. Dali pa. Putay tinidor nga dako ba? Namit tong tinidor nga dako. Ngita ko tinidor nga dako guys. Kay madto tong pasilot ba? Haluin natin ng mabuti para mahalo ang kanyang mga pampalasa. Magic sarap. Nainulo na katong kanton. Kanindong mo ito. Kanton guys, kanton. Yung kanton Pansit kanton. Angel noodles maker. Ito yung inulod. Okay. Ang haloon, ang maluto ni apil. Chicks. Chicks. Chicks, mo pinu. Chicks iring. Kamian nga pansit. Siyempre, ito na ilong na dagatang repolyo nga kinalamian ka adyo, dagang vitamins. Ang repolyo.
Okay, na nagamang niluto nga arang lami at na guys, sa punos dahon nagibabaw. Na guys, ata sana jagi halo kay aron maluto pud siya. Pwede gud pud as in luto on kay hapok ram ni ngani. Wow, lami ana lagi pa. Uy. Na guys. Ang ating salan. Mabigat. Chef Boy Logro naman yan guys. Si Chef Boy Logro. Ba't di mo kalubra? Si Chef yun na noon. Si Chef yun na noon guys. Si Chef Boy Negra. Boy lubra. Tangkuhan guys. Kung siga karon di mga pagod. Dagatang trabaho. Okay. Ano guys. Okay. Dada guys. Dada guys. Sumana. Okay. Dada na lang ahaw nun. Dada guys. Agamang pansit. Wow. Happy birthday nong. Happy birthday in heaven. Dada guys. Sinugba ni Papa Gabriel nga bangus. Okay. Sinugba. Isugba pa di ay sinugba. Paso palabighan ko ang kayang magpagod ng okay. Dada guys. Ang original. Sugbaan na ni Papa Gabriel. Asin. Happy na lang dahon. Okay kaadyo. O diba? Grabe pa imong manggiganggang. May pansit. Favorite ng bayan, pansit. Wow, lami oy. Na guys. Alam man ning lami amo kuan kana muluto ba? Yo. Lagi, mo lang sang ganahan nga magsigdiga mo kay lami ano luto. Ang gilaw-law dyan. Mo paanad. Mo paanaron pa. Buwang ka. Kara unjid. Kung tatad guys, ini kaluto dari mga nami. Pero mis gawas mga karon kuan ba? Gawas sa bay, di gawas sa dito, gawas sa bayra. Okay, na guys, sapit na maluto. Wow, lami man jud pa sa hapinan og dahon guys, kadi pa pagod gipag taw. Nice si hapinan na. Wow, lamian. That is just plain. Plain si sagi butang guys. Ya, na meron guys, ini kaluto dari mga sinugba. Manuto pa rin tanan guys. May amang pahinungan sa birthday ni Manong. Happy birthday nong. Anta malipadan ka diha ron sa imong patungnan. Kasi wala ka dali sa kalibutan na mag-celebrate mong birthday. Happy birthday. Padam ko laman gud, padam ko unsa. Padam ko laman da nong. Nasa lumiro ka tayan. Atang lumiro kay basin mo daog tak. Kasi magsigitag mukbang na rin kuan. Mukbang ta na litson manok. Ikaw. Father, Son of the Holy Spirit. Bless us, O Lord, from this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Thank you Lord. Mga taninjong tanda. Guys, kaya ka mga pansit. Isa ka bandihang pansit ya. Ama man ni panghatod ni uban. Mga sa medari guys, mani paniud to. Tay mo kutsara. Okay, nga taninjo. Nganta guys, nganta gaan. Ha? Oh, sabaw. Direk sinabaw nga isda dia. Kung ganina, si uli ka mo yung gipaluto. Dali tay ka na. Panalo pang sinugba. Nata guys, nganta nito. Nganta anak ko bay. Ili yes, my favorite deket. Agi mo nung simhot na ramang kanong, simhot na ramang kas mga pagkaon kay di na makakakaon. Makakaon si Tito. Alright, ang birthday guys, October 10. October 10, birthday manong. Kaning video ha guys, ugma pa rin na ma-upload, October 11. So, ugma na lumakita guys. Nagpansit na 1 kilo. Lugbang-bang oh. Anday. Lugbang-bangos guys, ang anta. Anday. Sindot. Ang kasagaguan. Sabaw day. Ang mo na may ato. Sabaw. Sabaw guys, isda. Udit tapos na. Hindi siya pagbagyo. Palit dapat na. Nasok ako. Yaw dit. Palit dapat ta. Palit ko lumi. Saan mo ako? Yaw. Price una ba? Ayun siya kay. Nakamawa. Nagkatangat ng bako. Gubaan tambay. Pwede yan. Ikaw? Kang huwag ka yan. Kumakaon. Sunod na ito pagdop. Dinahan. Katupat. Laliwan guys. One. Yeah. Ingat na. One.
Na guys, nga tanin to pansit, ay bango sinugba. Kay batang arot tiwan na ni kaon. Kaya busog na ko ng saraka sa ila. Pansit. Batang wala kaon, nga busog ka. Bukaan guys po. Pulian na po guys, pulian na, pulian. Ulian. Ha? Lakan di man bukaon. Ya, buhin ka na ron. Saan na kaon? Manuli na ba na? Manuli na. Yung Gabriel, manuli na. Okay. Manuli ko sili ako no guys. Hindi lagi maglihak, maglingkod lagi. Bukot guys. Kaya sa pansit. Tara guys, ipang sudok na. Manginom na tag, soft drinks. Nanom tayo ng soft drinks. Agwa ni kaon, di pa imnon, og soft drinks. Agwa mo kaon, di pa imnon po. Okay. Tara guys, sama na ipaniud to. Nabilin pansit. Kaya naman nabilin pansit guys, diha mari nga tanga-tanga undan to may panghatod di uban. May daan. Oh, tara may hambas oh. Nako. Busog na guys, matay. Diyan na guys, surot na. Malamig pang nga, nangabusog ba mo? Ikaw tayo, busog ka? Ikaw pa? Wow, motor ko yun. Ano ko na to? Tutuan ko. Tayo na yung sinabaw. Tabaw, oo. Isa ko ba? Busog na ko guys. Busog na kamoy. Ikaw, Day? Ikaw yan? Ay, ikaw, Elia? Busog na kanday? Okay, maroon na mong video ng adlaw guys. Magipahinang dalag. Adlaw na tawhan ni Manong. October 10. Huwag pa ni ma-upload guys. Huwag pa ni makitaan. So guys, maroon na mong video. Salamat sa pag-uban naman guys. Sa magkadaadlaw nga videos. Thank you for always watching. Baka tangig lang tingog koy. Bye-bye guys. See you tomorrow. Hamping mo tanan. God bless. Bye. Bye tayo. Bye. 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 Bye guys. Hamping.